Tara mo tungod sa kadako, mura na sumba ba oh. Hello, what's up? Good morning mga kamutya. Bibili muna tayo ng mga gulay ngayon sa Tagter. Okra. Ite. Kalahati mo eh. Sa talagsaong kataho. Ikaw timgas pa sa puti nga baybay. Ang bisan kinsang kasing-kasing, ikaw pangandoy. Kay perlas ka nga angay gyud ang bulon. Kung ikaw balalan ang mawala, kung ikaw baliling di ko makita, gugma ko ba? Hi! Welcome back to my channel. Naunsa naman ni oy nagsugod naman kung kaon wa man din ako naon ning akong video giatot hapit na ni nahurot ning hong gikaon. Naunsa naman ni oy. Anyways, now welcome back again to my channel. Karon magmukbang tag mga gulay-gulay nga gilapwaan. Isda sad nga pinirito nga dagko kaayo. Akong hang kaayo ni siya. Kining sauce din higi ka ni siya sa Pilipinas gihapon. Ang naghimo ani si Patula Itin. Ako lang unyang ibutang ning iyahang YouTube channel mga kamutya. Kay wala pa man ko ka uli. So maghimo na lang kog mga murag pang Pilipinas nga pagkaon. Mga nilaga. Diba din na sa ato ang mga nilaga atong gusto. Nilagang okra, nilagang taong, ug nilagang dahon sa kamuti. Gay ba nati? O gay. Galay. Galileo Galilei. Ano sa o? Awa. Dako kayo di ba? Yang mata nisiga. Oh no! Ningsiga na dyan siya ingon siya pero maimpas ng Japon ni siya ron na akong adlawa. Maimpas ganin ako siya ro ko mong pakiton ha okra ako yun ni siya tapuan kaya nagunahuna ako sa ako ang kaugalingon nga sigar kong ligid wa ko nahimo so naglapwa ko mingaw ko sa mga pinobensya ba nga mga utan labi na utan Bisaya kay mo man lagi Bisaya man ko napo ko kuan wa taong kani bang imong taong bitaw taong na lang kung imo ganin na siyang itusulo ganit din sa karabi nga hang nga sauce kami din siya murag
sama sa ingani ba kanang imong taong kung ituslo na sa akong ginamos perte yung lamia ingana nang style. Oh no, ba di ba te? Ginamos na gud na babaho. Ginamos na gud na babaho. Oh no. Tukaan ko dani. Taro nga ikaw di tagas ka na imong dahon sa kamote. Pero tag-asag yun ng dahon sa kamote, tanawara ganing ang manager dire. Ning likramo tungod sa katag-asa kong kamote nga 100. Apil mo gani siya bayad ko, dollar ang gani siya. Ito slom na ko ha. Ito slom na ko siya. Di na akong ipakita niyo. Busog na ko. Awa. Ang uwa pa dyan natandog. Ang umo, gusto na siyang tulip. Tira mo, tungod sa kadako, mura na suma ba, oh. Oh, makasipuon man dyan yung mga hangkayo, mga kamutya, oy. Ha? Awa, oh. Mga nilaga. Mga kwan. Naray. Ba, taghan kayo. Pura kag makwan on dia pa eh. Dako kayo ah. Dagko kayong mga isda. Nga usahon ko ka oras sa nig pinarito. Kinus ko sa iyahang himbis. Pero nakakamatya lami kaayo gyud na ako sa boarding house karon kay waiting pa man ako og visa. So ingani atong buhaton. Magtuslo-tuslo naman ta. Lami kaayo oy, sobrang hanga. Crispy kaayo. Di ba Pilipinas di ba itong yun yung atong tiin nga taon tawag nga na. Sabi ka crispy good. Napay taong organic yun siya. Wa yun halong mantika gyud. Tilapwaan na nako. Kasi yung lami ah. Ika'y nang may kapal. So, patayo siya lang. Nawaw dako kayo oh. Ingon siya kan anak ko. Oh no. Pero ang kinadak-an nga taga na isa ka buok. Pero nakakuha ko og mga kuan pa ato. Pero pa ka mo nakuha. Upat. Asa ba yung mga ikuang tala? Dagko. Kamuti, dahon. Ma-enjoy ka pero init lang. Pero karon di na ka init kay kuan naman ni monsoon naman na. Ako na ba yan? Paingon na sa winter. Autumn di. Hangin-hangin na siya. Balin din ako sa ano kanang bago na ano ko ana kanang winter na. Dili. Tugnaw ba yan ng monlong? Autumn lang. Kuan ba na? Bugnaw na. 23 to 22, 20 degrees. Ako na lang siguro nang dadon ng winter clothes daan. Dila lang ka sa kwa, di mo makaya. Masa kang adawaan na, or tata di mo no. Ako rin mo na na.
Wala ka pero na trabaho pero gabi ka mo ko ano. Pas ka apinis gabi siya among gatod. Among gatod sa wong chokhang. Ano na eh? Okra oh. Nana ko ko ni pala pang bali. Ganto ni sa ano. Ya. Kamote. Busog na ko eh. Mura ni last na. Kaya busog na kayo ko. Sa akong tiyan. Ya, mawala to ha, mga kamatya. Hindi na mahulot ang daghana. Kami lang duha. Sila lang kaon. Saan? Ya, dagko kayo nga. Kuan, basta. Niya, daghang salamat ha. Please subscribe my channel. Napaon na bilin.